good afternoon sa tanan natong mga listeners karon nga sudong namati sa atong programa karon ni Ana Pugko nagkabalik na punta. Uban sa tabang si Ginoo, siya naghatag kanato og pribilehiyo o tsansa nga maka balikta ni ining takna sa kahapuna karon. Wa ko masayod kung unsang adlaw diha karon sa nagkalain-laing suok sa kalibutan, but at least dinhi sa among lugar karon hapon dinhi. Mao na nga moingon ko ninyo mayong hapon ninyong tanan. Og siguro di na nato ni siya patason pa, di nato usikan ning oras ato dayon ning pagasugdan kining atong pagahisgutan. Kay sayang ang oras kung atong usik-usikan sa mga introduction lang. Ato na yung pagasugdan. Atong idungo ang atong mga ulo. Dalaygon nga Diyos, tag-iyas sa among kinabuhi, among kipasalamatan pag-usab o Diyos ang imong pagkamaayo. Nga bisan luyo sa among kabisi, ikaw mangita og lutsanan nga imo ming hatagan og panahon nga makatuon sa pagbalik nining imong precious kayong pulong nga niya sulod sa basahon sa Biblia. O Diyos, amo na pod nga imbitaron ang imong balaan nga presensya nga unta hatagan mo kami sa kaluoy sa kaalam sa pagsabot nga niya sa basahon sa Biblia nga maong kamatuoran. Ug amo ning gisalig gila umang madawat og uban sa kapasayloan sa among mga sala. Tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Higala igsoon kadtong miaging adlaw atong ginatun-an ginahisgutan kadtong iglesia sa Dios nga naay propeta. O atong nasayran nga ang iglesia sa Dios di gyud na pwede nga ang propeta sa iglesia sa Dios matuod gyud na siya nga propeta. Kay ang basahon nga Biblia nagingon siya dinhi sa Matthew 7:15. Beware of false prophets. Bawal gyud ang mini nga propeta. Og atong nasayran, nahibaluan nga kini si Ellen Gold Harmon White mga higala igsoon. Og atong nasayran nga sa iya pa lamang personal life, sa iya pa lamang ingnontang kaagi sa iyang kinabuhi ato nang makita maila nga doon na siya qualifications matuod nga propeta. O di gyud siya pwede nga mabilong ni siya mini nga propeta. Even though ang iya pang life mo atong ginahisgutan wa pa nato mapruibahi sa Biblia, pero karon takna sa kahapuna ato ni siyang hatagan sa pagtagad kining pangutana nga nag-ingon Ellen G. White was the true prophets of God or false prophets. So duha ra man gyud ni ang matuod nga propeta o ang mini nga propeta. O aron ato ni siyang mahibaluan aron atong mabusi si ang kamatuoran higala igsoon. Atong sulayan ni siya. Mo ni nga atong mabasa sa 1 Juan 4:1 nag-ingon baptize the spirit to see whether they are from God because many false prophets have gone out into the world. So manggawas ni mga mini nga propeta. So ato ni siyang sulayan, ato ni siyang busisiun kung matuod ba gyud ni siya nga propeta sa Ginoo. Mao na nga ang title o topiko continuation ni sa akong ginahisgutan kadtong miaging adlaw nga naghisgot ta mahitungod sa matuod nga propeta. Part 1 to siya kini karon, part 2 ni siya. So ang title o topiko sa akong mensahe naguluhan ni siya The True Prophets of God. O daghan karon ang mga pagtulunan nga mangita og katarungan, mangita og pamaagi ug ngani doon na sila mga issue mahitungod ni Ellen White nga kini kuno si Ellen Gold Harmon White usa daw kuno ni siya kamini nga propeta. Mga issue nila mga matud pa mga dili ingnon nga nanaway kundili mao may ilang nahibaluan
kay ang ilang katarungan usa sa ilang katarungan ang ngalan ni Mrs. White di gyud kuno mabasa sa Biblia. Mao nang in conclusion, ila dayong gipamatud-an nga sa Matthew 7:15 nabilong si Ellen White sa mini nga propeta tungod kay nganuman mao na ilang rason, mao na ilang prinsipyo, mao na ilang idea kay nganuman wa man masulat ang ngalan ni Ellen White sa Biblia. So therefore mini siya. Pero sugin lang ta mo higala igsoon kanang ingana nga mga rason, kanang ingana nga mga argumento. Kulang na siya di sa ingon nga nanaway ko ninyo nga mga against ni Ellen White. Wa ako mo ingon nga ako mong gi-criticize, pero ako lamang mong sugin lang sa tinuod ang reality, kulang gyud mo sa pagtuon sa Biblia. So I'm just not only to criticize sa matag religion, but that's a reality mga higala igsoon. Kay kung atong tun-an ang Biblia, dili na siya basihanan nato nga kun ang ngalan nga dili masulat sa basahon sa Biblia, usa na siya ka ebidensya nga mini na siya. Wait in fact ang Biblia mga higala igsoon sa Jeremiah 7:25 dinhi mo masabot nga dunay mga propeta nga wa nganli ang ilang ngalan. O dinhi sa 1 Hari 13:11 imo po dinhi mabasa nga dunay tigulang nga propeta nga didto sa Bethel, nga kini siya nga propeta wa ni siya nganli pero propeta siya sa Diyos mga higala igsoon. O niya ngani sa adlaw sa katapusan na pa yung mga daghang verses nga ikapamatuod nga dili na siya maoy basihanan nato nga kung dili masulat ang ngalan sa propeta, nagpasabot na nga dili na siya matuod nga propeta. Within fact sa adlaw sa katapusan kung imong basahon sa Joel 2:28 dinhi imong makita masabot nga dunay mga propeta nga manungha nga propeta sa Ginoo nga wa nganli. Naghisgot lang dinhi og mga dalaga nga babay og mga anak nga lalaki, mga tigulang pakitaan sa mga damgo. So dinhi wa nganlig kinsa ni sila nga mga propeta pero propeta sila sa Ginoo. So mao na nga intunsis na nga katarungan, intunsis na siya nga mga theory nato nga pagprove nga si Ellen White mini na nga propeta, nga kay dili mabasa sa bala ang kasulatan. So di na siya mao'y basihanan higala igsoon kundili ang atong basihanan ang buluhaton. Mao na nga mutumaw gyud ni siya nga pangutana, Ellen Gold White is the true prophet of God or false prophets? So mao ni siya nga pangutana ang atong hatagan sa pagtagad karon, atong hatagan sa pagbusisi kung unsa ka tinuod nga si Ellen White matuod ba gyud ni siya nga propeta. Sa Biblia mga higala igsoon, kung atong nasayran, dunay mga propeta nga nasulat sa Biblia. Dunay mga propeta nga nasulat ang ilang mga ngalan sa Biblia. No, naay nasulat pero duna na sila mga kahulugan mga higala igsoon ng ilang. Sama ni Daniel. Si Daniel mga higala igsoon, si Daniel ang kahulugan sa iyang ngalan, gitawag ni siya og means God is my unsa man? God is my judge. Niya dinhi. Onya si Samuel mga higala igsoon, ang kahulugan sa ngalan ni Samuel gitawag ni siya og name of God. Onya si Ezekiel, gitawag ni siya og God will strengthen. Naay kahulugan ang ilang mga ngalan. Onya kini si ingnon ta kini si Jeremiah. Si Jeremiah mga higala igsoon, kini si Jeremiah ang kahulugan sa iyang ngalan mao si sa Hebrew nga pinulungan, God will exalt. Onya kini si Enoch, niya po dinhi si Enoch, the dedicated one. Onya kini si Elijah, niya po dinhi ang kahulugan sa ngalan ni Elijah, meaning God is Yahweh. Onya si Moses dinhi po di mo sang mabasa masabot nga nagkahulugan ni siya nga from gitawag drawn from the water on the basis of Hebrew Moshe.
draw kay si Moses sa dihang naglutaw-lutaw sa hangin sa tubig, dunay prinsesa nga nakakita niya unya gihaw-a siya sa tubig. So mao nay kahulugan sa ngalan ni Mrs. White ni Moses. Now ang pangutana, how about Ellen G. White, mga higala igsoon? Mabasa ba pud nato ang kahulugan sa iyang ngalan even though wa siya masulat ang iyang ngalan sa Biblia, tungod kay ulahin naman si Ellen White, nagunaman ang Biblia, siyempre di gyud masulat kay siya man ni ang katumanan si Joel 2:28 nga manggawas ang mga babae o babae nga managna. Usa ni nga kabahin si Ellen White kay babae man unya dalaga, unya nag-start si Ellen G. White katong dalaga pa siya, mga higala igsoon. So siya ang katumanan ini. O dinhi ang iyang ngalan dunay kahulugan sa iyang ngalan kung atong basihan sa Biblia. Kini si Ellen Harmon Gold White. So sa may pasabot nining Ellen, mga higala igsoon, kung imong tan-awon sa Greek word, original word, mga higala igsoon, gitawag ni siya means of sun ray or shining light. Anyway, mabasa po nimo na siya sa Salmo, nalimot lang ko pagbutang sa verse din pero mabasa nimo na sa Salmo may tungod sa shining light, mga higala igsoon. Nindot kayo ni siya nga meaning. Onya ang gold, kini nga gold mo ni siya ang karaan nga spelling kaniadto sa English. Sa ato karon bag-o nga spelling nga English gitawag man GOLD. Ang kaniadto nga karaan nga spelling gitawag na siya GOULD. So mo na siya old meaning sa gold, mga higala igsoon. Og ang kahulugan sa gold kung imo tan-awon sa Biblia, nagkahulugan kini siya og gitawag pagtuo. 1 Pedro 1:7. Unya kining harmon kung imong tan-awon ni siya sa French or sa Old German origin, mga higala igsoon, ang meaning ni ini soldiers. Natong nasayran nga ang katawhan sa Ginoo gitawag po na siya soldiers, mga higala igsoon. Ay mga verses ni ana. Onya ang white nagkahulugan na siya doon ay mga verses din Daniel 7:9, Mateo 17 na gitawag Revelation 1:12. Basta daghan kayo ni mga verses sa Biblia nga ang white nagrepresentar na siyang putli nga kinaiya, mga higala igsoon. So masabot, mabasa, maila o makita sa balaang kasulatan ang kahulugan sa ngalan ni Mrs. White. Now, unsa pagyud ang pag-ila, unsa pagyud ang timailhan nga kini si Ellen Gold Harmon White matuod nga propitas Ginoo. Sa Biblia, mga higala igsoon, dunay 12 kapag ila o pag-examine sa matuod nga propitas Ginoo. Dunay 12 kapag ila. Unsa maning una nga pag-ila sa matuod nga propitas Ginoo? Sa Numeros 12:6, mga higala igsoon, ang propitas Ginoo dunay vision o dreams. So pakitaan na siya damgo, pakitaan po na siya vision. So mao na siya pag-ila sa matuod nga propitas. So mao na siya qualification. Og si Ellen Gold Harmon White, mga higala igsoon, naa siya ni ini nga mga butanga. So pasar siya, nakapasar siya ni ining unang examination sa matuod nga propitas sa Ginoo. So qualified siya. Unya ang ikaduha kay 12 man ni kapag ila, 12 man ni kapag testing nato kung unsa gyud katinuod nga si Ellen White qualified sa matuod nga propitas Ginoo. Unya ang ikaduha, kining ikaduha, mga higala igsoon, ang propitas Ginoo kinahanglan mag-open ang eyes. Numeros 24:4 kung pakitaan siya og matud pa vision. Unya di maginhawa. Daniel 10:17. Unya atong nasabot nga panahon nga si Ellen Gold Harmon White doon na ni siya vision nga ni imong basahon din nga ang iyang eyes kuno were always open without blinking. Nga ni ilan ang gisulayan o nga ni nagkuha silang mga doktor sa panahon nga makakita og vision si Ellen White, maghangad na siya ngadto sa langit. Unya mag-focus na siya ngadto langit. Unya ilang sulayan, ilang papaon kung magpilok-pilok ba siya, di gyud mamilok, mga higala igsoon. Ug nga ni ila pang butangan og kandila ang ilong ni Mrs. White kung tinuod ba gyud nga naginhawa ni si Ellen Gold Harmon White.
pero wa maginhawa. Pero hikapon gihikap sa mga doktor kung nagpitik ba ang pulso. Nagpitik mga higala igsoon pero walay gininhawa, dili mamilok. So katumanan o igo si Ellen Gold Harmony ini kining ikatulo nga qualification og ikaduha og ang una. So pasar si Ellen G. White ni ini nga nabilong siya sa matuod nga propitas Ginoo. Arita sa ikaupat mga higala igsoon. So maning ikaupat, Daniel 10:18. Nato nasayran nga ang matuod nga propitas Ginoo usahay magkasakit-sakit na usahay. Unya si panahon nga duna na siya vision usahay mukalit og kakusgan sama ni Daniel nga si Daniel na weak pero gitabangan og hatag og kakusog sa Ginoo. Unya si Ellen White pod mao pod panahon nga usahay magkasakit ni siya unya pero panahon nga duna siya vision. Doon na siya ipakita nga pananawon o gusto ang Diyos makigistorya niya sa dinli mahimong kusgan. So pasar gihapon si Mrs. White ni ini nga examination. So ikaupat na ni siya nga pagtesting nato sa matuod nga propitas Ginoo. Qualified siya ni ining upat ka mga upat ka pagpamatod. Ug ngani nahinumdum ko sa history ngadtong 1822 dunay libro didto nga dako kayo nga libro kung wa ko masayop mo ang kabugaton na niya mga 18 pounds og usahay ibutang man nila sa ilang gimaindi o kanang gitawag church nila usahay unya sa dihang si Ellen White aduna siya vision usahay alsahon na ni Mrs. White ibutang na sa kamot ni Ellen White ug iyan ang arsahon mga higala igsuon ug mga kung wa ko masayop mga 1 ka oras or tunga sa oras. Alsahon niya ng karaan nga Biblia nga mo timbang og 18 pounds ang butwa ko kay balog unsay equivalent na sa kilos kibali ka ng 18 pounds. Iyan ang arsahon ipataas niya na unya okbo niya na mga higala igsuon sa way pagtan-aw. Sa way pagtan-aw niyang pag-ukab unya sa dihang iyang maukab iyang litukon nga way pagtan-aw kay iyang mata nagtan-aw na siya didto sa langit unya ukbon ang Biblia unya by verse na siya kanang mga promises sa Bible unya iyang tan-awon og kung iyang isulti dili niya tan-awon iyang isulti unya ang mga tao diha ilang tan-awon kung tinuod ba tong iyang gipanulti og maug yun mga higala igsoon ang iyang gipanulti nga even do way tan-away sa Biblia og ngani kanang Biblia gisulayan na sa pinakakusgan gyud nga tao pero wa makahimo mga higala igsuon kung moabot og usa ka oras mo daon ra tungod kay dili makakaya nga iyang alsahon ang Biblia. Mao na nga pasar gihapon si Ellen Gold Harmon White ni ining ikaupat nga examination. Onya ang ikalima nga examination sa pagpamatuod sa propita sa Ginoo kung ang usa ka propita gani magsulti og dili ingnon ta dili matuman kana siya dili na siya matuod nga propita sa Ginoo. Og si Ellen G. White wa man gyud nimo o wa gyud kay mabasa nga siya nagtagna nga dili matuman. Anyway, naay mga tagna niya nga gitawag og future tense nga wa pa matuman. Naapoy tagna niya nga mga past tense nga nangatuman na, naapoy present tense ka sa atong panahon karon nag-start na ang iyang gipanagna. Kung naa man galing mo'y nabagtan sa writings ni Ellen White nga wa matuman iyang tagna, pwede man inyong isend nako diri sa akong YouTube channel. Pwede mong text nako kung unsa ka tinuod ng inyong gipangsulti o giingon nga si Ellen White dunay tagna nga wa matuman. So mao na mga higala igsoon ato na siyang ayuhon atong ilhon unsang tuigan niya gisulti na og asang lugar siya nagsulti ni ana og nganong iyang gisulti aron atong mahibaluan kung tinuod ng inyong gipangsulti nga wa matuman ang iyang gitagna. So mao na siya ikalima nato nga pag-ila sa matuod nga propita sa Ginoo. Unya, arita sa ikaunom. Ang ikaunom sa Mateo City 20 nga kinahanglan ang propita sa Ginoo kinahanglan maayo og resulta, maayo og bunga. Ang atong nasayran kita nato mga higala igsoon nga kasagaran sa
kasagaran sa kining gitawag prisuhan, wa gyud ka kakitag mga Adventista nga na priso. Ha? Talagsa ra gyud ang imong nakita nga nga priso o sildam lang kaayo. So makita nimo nga nagpokus sila mahitungod sa bunga o atong nasayran nga kining prutas nagrepresentar ni siya sa bungas kinaiya. Bungas kinayo nya imong makita ang nindot kaayo nga mga paghisgot mahitungod sa maayo nga kinaiya. O ang ikapito kining 2 Pedro 1:21 nga kanang gisulti dinhi nga for a prophecy never had its origin in the human will, but the prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. So atong nasabot nga kini si Ellen Gold Harmon White doon nagyoy matod pa supernatural nga nagpaluyo ni ini kay di amo bagod nang makasulat ka ni ining libro na Councils of Diet. Naguna na siya sa paghisgot ni ining mahitungod sa mga gulay, mahitungod sa mga prutas, mahitungod sa exercise, mahitungod sa pagligo sa mga init or mga sun, makaayo sa atong lawas. Naa din hitanan mga higala igsoon niya ang science nagsinunod-sunod lang. Unya wa goy grado sa Ellen White, grade 2 lang. Nya maglisod pag ganig sulat, maglisod pas pagbasa. Nya nakahimo ni ini nga mismo ang mga science, mismo ang mga doktor, na-prove nila nga ang pagsulti ni Mrs. White makaayos lawas. Ug ngani doon na po'y gisulat ni Ellen White nga true education. O kung imo ni siyang sundon, imo ni siyang tun-an, maulang gihapon. Ngani ang science po nagprove po ni ini mga higal, ang mga teacher nagprove sila nga insakto ang gipanulti ni Mrs. White, ilang na discovered po sa mga tao, mga higala igsoon ang maayong insakto nga education sa tao. So walay grade 2 nga makahimo nini, walay buang-buang nga makahimo nining mga butanga. So mao na nga ang nagdictate gyud, ang naghatag gyud og explikan ini mga butanga ang balang espiritu gyud sa Ginoo mga higala igsoon. So pasar gihapon si Mrs. White ni ini nga examination sa matuod nga propetas Ginoo. Arita sa ikapito. Ikapito na ba kani? Kini ikapito atong mabasa ni ikawalo ba ni? Sa 1 Korinto na 14:3. Dinhi imong masabot nga dunay tulo dinhi kabutang nga ang matuod nga propetas Ginoo naa ini. Kanang gitawag edification, pagpalig-on ba? Onya og exhortation, sa man exhortation kanang pagdasig, unya ang comfort, paglipay. So naay tulo. Unya kung imong basahon sa writings ni Ellen White, ang writings ni Mrs. White na ay gitawag spiritual gift. So makapahatag ni og palig-on sa atong pagtuo. Unya sa kanang paghatag og gitawag og pagdasig, kining Christian experience mga higala igsoon. Unya kining paglipay, kining step to Christ ni Kristo nga gisulat mga higala igsoon. Maghatag nig kalipay nato kay si Kristo mao'y dala nato alang sa kaayuhan o kaluwasan nato. So nindot kayo ning iyang mga books o kining mga books niya nagpalapad sa Biblia mga higala igsoon. Wa gyud ni magkasupak sa Biblia kundi gipadako ang Biblia kay mura magunig kuaning iyang sulat, mura magunig siya glinti ba nga lintihan ang gagmay kaayo nga di nato masabtan sa Biblia. So mao ni siya ang ikawalo baron. Ikawalo. So arita sa siyam. Kining ikasiyam nga pagtisting mga higala igsoon sa matuod nga propetas Ginoo, kining mabasa nato sa 1 Juan 4:2-3. Dinhi atong mabasa nga kung ang propetas Ginoo dili gani magpasabot mahitungod sa unod ni Kristo, dili gani magwali nga si Kristo nagpakatao dinhi, dili na siya matuod. Antichrist na sila. Pero si Ellen Gold White doon na siya ay usa ka libruhan ana mahitungod sa nature ni Jesus Christ. Mahitungod sa pagkatao ni Kristo dinhi. Og si Ellen Gold White nagpaklaro, nagpadayag mahitungod sa pagkatao sa unod ni Kristo. Og igo gihapon, pasar gihapon si Ellen G. White nining gitawag ikasiyam nga
pag-ila o pag-testing o pag-examine sa matuod nga propeta sa Dios. Arito sa ikanapulo, kining atong mabasa sa Isaias 8:20, nga ingon dinhi, to the law and to the testimony, if they speak not according to this world. So kung ang it is because there is no light in them. So kung ang propetas Ginoo di gani maghatag o dili magpaila mahitungod sa kasuguan, wa tay kabuntagon ni ana. Unya atong masabot nga sa ako nang gikaingon ang writings ni Ellen White, kanunay na siyang nagpadako sa Biblia. Kay matod pa ni Ellen White, ang Biblia mo ay greater light. Unya ang iyang books only little light. Mura na siya og microscope kibali ba nga maila nato ang mga detalye diha sa Biblia, mga higala igsoon. Unya si Ellen White klaro o tataw nagpadayag ni ining mga butanga regarding sa kasuguan nga unsa ka importante ang kasuguan sa Ginoo. Og ang ingnon ta ang ika-11 nga pag-ila sa matuod nga propeta sa Ginoo, kining propeta nga maghisgot mahitungod nining mga kwak doktor. Magsulti nga kana siya dili iyas pagtulunan sa gitawag og mga dead people. O kana siya mga higala igsoon, kana siya nagpaila nga si Ellen White na ay mga books niya na nga, for example kanang mga tao nga nangamatay na nga sama sa dagway sa imong mga parinti kaniadto niya mo pakita nimo niya klaro kaayo nga gisulti ni Ellen G. White nga kana siya dili na siya mao ang yawa na mao'y nagkapi-kapi ni ana niya kana mga kwak doktor gipasabot na Ellen White nga dili na siya iyas pagtulunan sa Ginoo. Iya na siyawa mga spiritist napo diha imong mabasa pud sa Last Day Events o sa Selected Message. So mabasa nimo sa writings ni Ellen White. So mao na siya ang ika-11 nga pag-ila sa matuod nga propetas Ginoo. Arita sa ika-12. Kining ika-12 kining Jeremiah 28:9 nga nag-ingon siya dinhi, the prophets who prophesied of peace, when the word of prophet shall come to pass, then shall the prophets be known that the Lord had truly sent him. Dinhi imong maklaro nga kun ang propeta sa Ginoo matuman gani ang iyang panagna, mga higala igsoon, kana siya nagpaila nagpasabot nga kana siya propeta na sa Ginoo. O gatong nasayran nga daghan kaayong mga prediction ni Ellen Gold Harmon White nga natuman og ngani karon present tense niya ni nga mga tagna ang atong mabasa dinhi sa Great Controversy 589 590 nga siya naghisgot mahitungod sa mga sickness. Naghisgot siya sa mga sickness og mga calamity nga kining mga butang nga magauswag, mga bagyo, mga tsunami og mga earthquake og mga dagkong kalayo sa kalibutan. Matod pa niya sige-sige og magdaghan pagyud. Og nakita nato ni siya, na-eksperyensyahan nato ni siya. Og kini siya nagpaila, mga higala igsoon nga sakto ang gipanulti ni Mrs. White. Og kini si Ellen Good Harmon White, mao ni siya ang matuod nga propetas Ginoo. Og ngani dunay usa dinhi ka satanis nga tao, kini siya nga tao, mga higala igsoon, ang ngalan ni si Gabriel Estevio. Estevio ba ni? Estevio. Mao ba ni iyang ngalan? Kining tawhana ang original nga sinultihan ni kung wa ko masadyo usa ni siya ka Portuguese nga lingwahe, ang iyang mother language. Unya kining tawhana gihatag ni siya nga matod pa gisacrifice ni siya sa yawa, kay ang yawa matod pa sa iyang ginikanan gusto sa yawa nga kini siya mahimong inila, mahimong matod pa pinaka powerful nga tao nga mahimong musunod sa iyang grandpa, kay ang iyang grandpa kibali mao may inila nga makagagahom sa ilang lugar. Ngani ang iyang grandpa kibali
murag membro sa mga secret society mga higala igsoon. Ug sumala pa sa iyang testimony nga ang manulunda kuno siyawa kay kini siya ang nag-atiman gyud nini ang mga manulunda siyawa. Kung imong tun-an ang iyang testimony nga matud pa niya ang yawa dinhi sa kalibutan, ang mga manulunda sa yawa sa kalibutan busy kaayo sa paghatag og distraction sa earth mga higala igsoon. O ngani dunay duha kuno ka o tulo ka klases manulunda sa yawa nga ang unang manulunda matud pa niya ginganlan na siya og kanang gitawag conflict nga bad angel. Unya ang ikaduha nga manulunda sa yawa kining gitawag og friendly angel nga ang buluhaton ni ana mao lang gyud ang kanang gitawag og panundog sa mga dagway sa mga tawo nga nangamatay na murag friendly siya ba. So mao nay buluhaton sa gitawag friendly nga angels manulunda. Unya kanang conflict ang buluhaton ana nga manulunda mao ra gyud ang iyang buluhaton paghatag lang og conflicts mga politika sa pamilya, sa economic, bisan unsa nga mga butang dinhi sa kalibutan mao na ilang trabaho. Unya ang ikatulo kining pinakakuyaw kibali nga manulunda kuwa kong masayop kining manulunda mga higala igsuon siyawa kitawag man siguro nig melancholic baron. Di kung ako masayop nga matud pa niya mao ni siya ang pinaka dangerous kibali nga manulunda kay ang buluhaton ana niya mao lamang ang pagdestroy sa climate, mao lamang ang pagdestroy sa life sa tao o bisan unsa nga kamatay mao na ilang buluhaton nga matud pa niya kung ang manulunda sa Ginoo dili magpugong, dili mapugna nila kung itugot lang sa Ginoo hurot ta dinhi mga matay. Og mao na siya purpose adlaw sa katapusan nga gusto nila nga i-minimize ang population sa kalibutan aron dali o maimplementar ang New World Order. Sumala pa sa iyang testimony. O tukma ning giingon ni Mrs. White, salamat ta nga duna tay Ellen G. White nga nagpaila dinhi mga higala igsoon ug nagpakita nga sa katapusang panahon adunay mga trahedya nga calamity, sickness. Iya ning gi-explicar tanan dinhi mga higala igsoon kining sickness usab nga ginahimo sa huli o kining gitawag manulunda siyawa. So tukma ning giingon ni Ellen White mga igsoon nga ang buluhaton siyawa sa adlaw sa katapusan mao ra gyud ang pagguba sa atong calamity o sa atong mga weather. Unya mao nay buluhaton siyawa. Nya kana siya nga manulunda mao lagi nang giingon na muna siya siguro ang gitawag ikatulo nga manulunda sa yawa nga gitawag melancholic. Mao ra gyud trabaho sa pagguba. O salamat ta nga dunay tay propeta nga nagkabantay sa buluhaton sa yawa nga makabantay ba ta nga kita maduol ni Kristo. Mao na nga kitang tanan nga mga tao dinhi sa kalibutan kung kita nagtuo manggaling sa Ginoo. Kung kita nagtuo sa Ginoo kinahanglan pod nga ato pong tuuhan ang propeta sa Ginoo. Dili pwede nga dili ta mo tuo kay ingon pa din sa Biblia sa 2 Chronicles 20:20 na believe in the Lord your God, so shall you establish. Believe in His prophets, so shall ye prosper. Kung gusto ta nga magmauswagon, ato pong tuuhan ang propeta niya nga nagsultis kamatuoran, nagpadayag sa umalabot nga mga panghitabo before si Kristo mo balik. Mao nang mga higala igsoon, atong isip-isipon huna-hunaon nining takna sa panahon karon nga kung ugaling si Kristo magtawag kanimo sa pagpatuo sa iyang matuod nga propeta, ayaw siya balibari kay duna gyud kay dako nga benepisyari sa imong kinabuhi ug ikaw makapreparar sa mga plano sa yawa before itugot sa Dios kining kadaot nga gipreparar sa yawa sa adlaw sa katapusan. Mao na ang siguro dinhi na lamang kukutob hangtod na pod sa sunod natong panagkita. Kini ang inyong amigo higala sa kahanginan manamilit sa matag usa kanato. Ang Ginoong Dios magauban kanato.